Papapos. Saan natulog ka rapon? Papapos. Senior ani. Tuladay dito. Ay, bibi. Para dito senior. Libi, una tabi. Wala, matras at matras. Hello. Manang sila, alina. Inani ni diri sapit sa 11. Dog. Santa na lang naman. Wala to nakakuan na wala to na register pa pag kuan mo na. Yung mga labirin kung di mo lang Mita. Diba, Senyor Nazareno? Senyor, diba, Senyor Nazareno? Awa masakit. Kung yan ay patas, makabutan din doon sa sentro. Ubos lang ninyo, ubos. Ito pares kanina ba? Baklay mo.
Kirain na dayon dia. Na guys. Grabe kayo. Tagal pa kayo. Dali na na. Dali na na. Sige. Makita tong pangag. Nakita na. Kita na di ay. Nakita na, Jud. Kita na di akong pangag. Tara sunod na nila. Payung ka na, pabukin payung na. Tara tubig daw. Wala ta ka ba? Palit ko ng tubig, sarap ka mo. Parang na to eh. Parang na to ni